Maayong bungkag ka na atong tanan, karon uban ni ko ninyo mga dumi sa Pikalawag City kay ang mga apuhan sa pikas ting hangyo nga mo tan-aw sa mga bata. Ong mananiga andamig sayo kay kanila gimubiyahe mi og sayo sa dihang natulog na ang bata batuta so kani man ginang gihangyo ni Papsi o kay kanang bata wala sila kagita na kay pila na ba pod bikabulan diri. Og mao to nga dili unta mo kuyog kay naami mga lawgunon pero no choice man ko kay wala may mobitbit ni Mayoni no so mao to nga di man siya pwede makalingkod pa kay kiat pa man kay siya sa iyang pangidaron karon so mao to nga ni kuyo gid ko og didto ko nagtagad sa beach. So samtang nagbiyahe mi na ako'y nakita dinhi nga daghan kay yung tawo ng mga ligo ni sila og Pikalawag. Sa gaingon nga bati ko no ang Pikalawag ay kanang ang SND hadlok ko no mas hadlok pa yung naong mga bayot. Suma ang bisan pag unsay reliyon nimo maadto ka dito safety ra gid kayo ang SND og di lang ka mag-wild og di ka magara-gara bongbuang ka di manghilabot nimo eh. So mao to naabot nami diri sa peak sa Estrigan Beach Resort. So gusto kag peace of mind diri ka mulaag kay walay saba, linaw kay imong pamati. O gusto ka magpakasal uban pa diha naa sa diri bongga kay ni diri napita bayot nindot kay sa diri mag-overnight bayot kay gagabi dahan kay magsiga-siga. O mao na siya. So mao to nga ngaligo na lang pud ko kay syempre nagtalagsa na ta makaligog dagat og mao na siya diha. Oh, tanaman niyo makita ninyo nga lipay jud kay akong Mayoni kay first time pud niya nakaligo og dagat.